Mga Regional Director sa Police Regional Office 7 o National Bureau of Investigation NBI 7 nagtagbo kinuman masangat ang lahi nga kaso batok sa 43 anyos nga suspect sa pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Ano ang report? Pasado alas 10 sa buntag, may abot sa NBI 7 office si Police Brigadier General Dibol Senas nga giabi-abi usab sa iyang NBI counterpart Attorney Tomas Enrile. Kauban usab ang City Director sa Lapu-Lapu City Police Office, Colonel Lemuel Obon. Milanat lang o pipila ka minutos ang panagtigom. Matod ni Director Sinas nga bisan og managlahi sila og findings sa NBI apan padayon ang ilahang koordinasyon sa nahitabong pagpatay kang Christine Lee Silawan. Gisalig na lang nila sa City Prosecutor ang pag-evaluate sa kaso. Giklaro ni General Sinas nga girespeto nila ang findings sa NBI kalabot sa CICL nga gitumbok nga mihimo sa krimen. Apan gibarugan sa PNP ang 43 anyos nga si Renato Lienes nga mao'y responsable sa krimen kinsa miangko na sa salaod. We already agreed to gag namin sa prosecutor kay na-file na namo. We'll let the prosecutor handle it. Wala namin ikuha na to. Wait. No more comment. Samtang giklaro usab ni Attorney Enrile nga nagpabilin ang maayo nilang relasyon sa PNP. Apan gibarugan nila ang ilang kasong gisang at batok sa CICL nga suspect. Gani, nagpadayon pa sila sa pagpangita sa posibleng mga kauban sa suspect sa pagpatay kang Silawan. On our part, we stick to our findings. Then, ayun na, nakapag-file na kami. Bahala ng piskalya dyan. Ganun din sa kanila. Ha? Samtang wa mo kumpirmar ang duha ka mga opisyal sa giingong adunay na sinating harassment sa mga saksi sa kaso sa gitumbok nga suspect sa krimen. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.